willing ka magpabago sa imuha, dili ka magreklamo nga nganong naing-ani naman noong ko Lord, di ba niingon ko sa imuha Lord nga bag-uha ko. Unya nganong daghan naman kay mga pagsubok sa kinabuhi. Ana siya purpose. Ang purpose ana is to mold you. Yes, para mawala ang dili maayo. Ibig sabihin, nakamadutlan. Yes, mo na siya giingon di nakamadutlan sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ing ana ang Ginoo ka maayo. Yes, makaingon ka nga murag hirap man kaayo na imong gipahimo Lord, murag sobra naman ni kahirap Lord. Dili na siya mao. Ang gusto ni God sa imuha nga maging strong jud ka. Kay gihigugma ka niya. Gusto niya nga dili ka dali lang nga maluya, dili ka dali lang nga matandog sa mga sitwasyon. Kay kabalo ang Ginoo nga ang life is very hard, di ba? Ang gipagdaanan ni Jesus dili jud basta-basta. So kung ni-follow ka kay Jesus, mao po'y mahitabo sa imuha. Di pud basta-basta, pero you are victorious because God is with you. Yes, you are victorious sa tanang sitwasyon nga nahitabo. Idaog ka sa mga sitwasyon. It's because kauban nimo ang Ginoo. Naa si God sa imo nga nagalig-on sa imong kinabuhi. Nagalig-on sa imong kasing-kasing. Napasan nimo ang test ni God.